All right, open your Bibles to say this afternoon, whatever this is. Let's start with Psalm chapter 18. We have 3 verses in Psalm 18, and then we're going to go to Matthew. So nakoy daghang text verses karong gabi, so keep your Bible ready. Psalm chapter 18, mag-start ta sa verse 2, dayon verse 31, dayon verse 46, then 48, 72. Joke lang. Tara manindog paliw. Psalm chapter 18. Salamat sa inyong faithfulness karon. Psalm chapter 18. Psalm chapter 18. Does anybody else know where the other place in the Bible that has almost the exact same chapter? Anybody know? Kini lang ang Psalm nga naay sa duwa ka lugar. Nasa Psalms ug napod sa books of history. First Chronicles. No. Second Samuel. 2 Samuel 22, I believe. It's almost identical. Hapit na pareho gayud. Ha? Ha? Ang song? Saul. Kini ang song ni David. Psalm chapter 18 verse 2. Psalms chapter 18 verse 2. Kunana say amen? Amen. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my buckler and the horn of my salvation and my high tower. Ang Ginoo mao ang akong dakong bato ug ang akong kota ug ang akong tigpalingkawas, ang akong Diyos, ang akong kusog diha sa kangkinsa ako mosalig, ang akong tamin ug ang sungay sa akong kaluwasan ug ang akong hataas nga tore. Now go down to verse 31. Psalm 18 verse 31. Kunana say amen? Amen. For who is God save the Lord? Or who is a rock save our God? Kay kinsa ba ang Diyos gawas sa Ginoo? Kinsa ba nga usa ka dakong bato gawas sa atong Diyos? Verse 46. The Lord liveth, and blessed be my what? And let the God of my salvation be exalted. Ang Ginoo buhi ug dalayego ng akong dakong bato ug itugo nga ang Diyos sa akong kaluwasan mabayaw. Y'all see the theme in all 3 of those verses? Unsay ang pareho sa nining tulo ka verses? Ang Ginoo ang akong dakong bato. Now go with me to Matthew chapter 7. Matthew 7:24, the very end of the chapter. Matthew chapter 7, verse 24. Normally I don't have a lot of text verses. Tonight I do. Matthew 7, verse 24. Kunana, say amen? Amen. Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell not. For it was founded upon a what? And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell. And great was the fall of it. Messiah. Busa, si Jesus Cristo nagastorya dere, by the way. Busa, si bisang kinsa nga nagapaminaw ni ining akong mga panultihon ug nagabuha kanila. Ako mo pagkasama kaniya ngadto sa usa ka maalamong nga tawo nga mitukod sa iyang balay ibabaw sa usa ka dakong bato. O ang ulan mibundak, o ang mga baha miabot, o ang mga hangin mihuros, o mihapak niana nga balay, o kini wala napukan. Nasa niyo napukan? Natumba, nahugno, nadaot, naguba, napukan.
O kini wala napukan kay kini gitukod ibabaw sa usa ka dakong bato. O ang matag usa nga nagapaminaw ni ining akong mga panultihon o wala nagabuha kanila. Notice the difference. Naay tao nga nakadungog og nagabuha, og naay tao nga nakadungog wala nagabuha. Ang importante butang unsay mong buhaton sa butang nga nadungog nimo. Dali paigor ang makadungog, kinahanglan buhaton sa imong gidungog or nadungog. Kung ang matag usa nga nagapaminaw niining ako mga panultihon ug wala nagabuha kanila, may sama sa uskabuangon nga tawo. Nga mitukod sa iyang balay, babaw sa balas. O ang ulan mibundak, o ang mga baha miabot, o ang mga hangin mihoros, o mihapak ni anak nga balay. Notice, pariyo gayud ang pagsulti kabayan sa balay sa bato, kanak gayud na itabo sa balay sa balas. Y'all see that? Does that understand? Did I say that right? The same thing happened. Ako mo balik, verse 27, ugang ulan mibundak, ugang mga baha miabot, ugang mga hangin mihoros, ug mihapak niya nga balay, ug kini na pukan, ug dako ang pagkapukan ni ini. Title of my message this afternoon is Start Building While the Sun is Still Shining. I'm going to add the word still because I like that better for my title. What is that? Sugdi ang pagtukod, samtang ang adlaw nagasidlak pa. Sugdi ang pagtukod, samtang ang adlaw nagasidlak pa. Nagampo na ta, dayon ko mong makalingkod para sa mensahe karon hapon. Dear Father, would you bless the message? Would you fill me with your spirit? Thank you for a great crowd tonight. Thank you, Lord, for encouraging us today with yet another special day. Salvations, visitors, baptisms. God, help us never to take it for granted. Help us not to get used to it, not just expect it. Help us, God, to thank you and then ask you to do it again. But Lord, we're here again tonight in church and we need your help. I need your help, Lord. You know I'm tired. I need strength. I need wisdom. Please, dear God, bless our church. Bless this service. Fill me with your spirit as I preach. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Sa story nga atong gibasa karong gabi, nakita na to, duwa ka tao, duwa ka lalaki. Naay maalamong nga tao, ug naay buwangon nga tao. Ang maalamong nga tao, nagtukod sa iyang balay. Watch now, silang duha nagtukod sa balay. Pero unsay kaliinan, ang kaliinan maong patukoranan. The difference between their houses wasn't the paint color, wasn't the materials in the house. Ang kaliinan maong patukoranan, ang foundation. Are you listening now? Ang maalamong nga tao nagtukod sa iyang balay diha sa uska bato. Dakong bato, the Bible says. Here in the Philippines, when you build a house, the foundation is normally what? Cemento. Cemento. Under each of these cement posts, there's a giant footer about this wide, deep underground, dako gyud, underneath the post, so the post won't move. Aron lig-on gyud ang matag poste, ug bisan na earthquake, lig-on gihapon ang simbahan. Tonight, kanang ko mo gamit sa mga hollow block diri para sa illustration sa pagtukod diha sa bato. Na I understand, dili mayo kini, pero kung mag-add sa semento o puthaw, unsay tawag kabelya, kung mag-add ka sa semento o kabelya, nindot gyud kani, di ba? So para karong gabi, kini mag-represent sa dakong bato. O ang maalamong nga tao, nagtukod siyang balay diha sa bato, diha sa dakong bato. Pero ang buwang nga tao, nagtukot siyang balay diha sa balas. Ug sa diha ang bagyo niabot, ang balay sa maalamon, nagtindog nga lig-on gihapon. Ang balay sa buwangon, nadaot, nahugno, nawala. Kini ang mga balay, mao ang picture, ang hulagway sa atong mga kinabuhi.
Kung kita mutukod sa atong balay diha sa dakong batok sa nga atong Diyos, can I say it that way? The rock that is our God. The Bible says, the Lord is my what? Rock. If we build our lives on the rock of God and on the rock of His Word, diha sa bato sa atong Diyos ug sayang pulong. Kung ang mga bagyo sa kinabuhi moabot, kung mga bagyo mudanga sa atong kinabuhi, alig-on gyapon ta diha sa atong pagtuo. Dili ta madaot, ang kinabuhi na to dili mahugno. Have you ever seen na naitaw ang panahon sa kasulayan mudanga sa ilang kinabuhi ug nahugno gyud ang tibok kinabuhi? Nawala sila sa ilang pagtuo sa kamayo sa Dios. Nasuko sila sa Ginoo. Nasuko sila sa tibok kalibutan. Nakikita ba? Kung kita magtukod sa atong kinabuhi diya sa dakong bato nga mao nga atong Dios, diya sa dakong nga bato nga mao ang pulong sa Ginoo, kung ang bagyo moabot, lig-on ta gihapon diya sa atong pagtuo. Pero kung kita mutukod sa atong kinabuhi diya sa balas ni ining kalibutan, kung magbaliwala ta sa pulong sa Diyos, magbaliwala ta sa Diyos ug iyang plano para sa atong kinabuhi, maghuno na makapaandar ko sa akong kaugalingong kinabuhi, dali ko kinahanglan sa imong pulong. Kung ang mga bagyo sa kinabuhi mudanga sa atoa, ang atong kinabuhi maggubat gayud. That is the story that Jesus was telling. Ang balay mao ang imong kinabuhi. You can build on the rock or you can build on the sand. You say, Pastor Mike, what is the sand? Unsa ang balas ni ining kalibutana? Help me out, Let. Turn with me. Well, that's right. While Gillette is writing, just the top, the handwritten part. Turn with me to 1 John chapter 2, verse 15. Sa kinabuhi, nakay duwa ka pilihan ra. Makatukod ka sa imong kinabuhi diha sa bato sa Diyos, o makatukod ka sa imong kinabuhi diha sa balas sa kalibutan. Duwa ka pilihan ra. But what is the sand of the world? I'll show it to you. 1 John chapter 2, verse 15. 1 John chapter 2, verse 15. First John chapter 2 and verse 15. Once you're done with that part, you can sit down because we're going to read the verses before we do the red print. 1 John 2 verse 15. Kunana, say amen? Amen. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. While I read this next part in the sign, write just the English, lust of the flesh, lust of the eyes. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Just the English. Ayaw mag-add sa explanation. Bason na ko sa Bisaya. Ayaw higugma ang kalibutan. Niyang mga butang nga na sa kalibutan. Kung nadunay tao nga naghigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan, wala diya kaniya. Kaya ang tanan nga na sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang garbo sa kinabuhi, dili iya sa amahan, apan iya sa kalibutan. Diri sa verse 16, God tells us everything that the world can give you. Na itulog ka butang. Go ahead, give me all three of them, and in a minute we're going to add the explanations. We'll only do the Visayan explanations. We won't do the English, the 3 P words, delete man. Kini delete mag-add, kanat ra. There is 1 John 2:16, makitaan na to, na itulog ka butang lang ang kalibutan makahatag kanimo. Na itulog ka butang lang ang 3 things on which you can build your life. 3 things that the world offers. This is the sand of the world. 3 of them. Let's look at them. Good. The lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life.
Kung si Kristo nagingon, makatukod ka diha sa bato or makatukod ka diha sa balas, this is the sand. What does this mean? The lust of the flesh. It's very nice. It's a nice, perfect, alliterated outline. The lust of the flesh, that's talking about pleasure. Kalingawan. The lust of the flesh, go ahead, let. Kalingawan. Kalingawan. Daghang tao nagatukod sa ilang kinabuhi diya sa kalingawan. Ang tibok katuyuan sa ilang kinabuhi, kalingawan. Lingaw-lingaw. Fun, dula, cellphone, barkada, basketball, computeran, lingaw-lingaw, tanan. They're building their life on the sand of kalingawan. Nagatukod sila sa ilang kinabuhi diya sa balas sa kalingawan. What about the lust of the eyes? The lust of the eyes. Possessions. Kabatonan. Sakto ba? Kabatonan, di ba? Kaptangan. Kaptangan mas mayo. Kay gyapon. Nindot girang Basaya. Sayong kayo mag-alliterate. But kabatonan. Possessions. Kana nga nabatonan nimo. Kaptangan gyapon. Stop correcting me. I speak Visayan. It's okay. Okay, no I don't. Kaptangan. Kini, watch now. What is kaptangan? Watch now. Money. Daghang tao nagatukod sa ilang kinabuhi sa kwarta. Watch me now. Kanamo ras na sila'y time para sa work pero wala'y time para sa pagsimba. Nagatukod sila sa ilang kinabuhi sa kwarta, sa kaptangan, sa mga butang. Ganan sila sa dakong nga balay, ganan sila sa bagong cellphone, ganan sila sa nindong nga motor, bagong nga sakyanan. Nagtukod sila, nagpokus ang ilang tibok kinabuhi, gipokus sa kaptangan. So we have the lust of the flesh, kalingawan. That includes anything from just fun, plain fun, basketball, all the way to sexual sin. The whole spectrum, kalingawan. We could also use kahilayan, but that's all bad. So gamit no na kung pulong kalingawan, tungod daghang fun, dali sala, but you shouldn't build your life on fun. Pero unsa man ni, the pride of life. Sabi sa English, prestige. And I looked it up and I found the right word. Now I forgot what it was. It also starts with K. Oh, kabantogan. Kabantogan. Or kabantogra. Kabantogan is this? Well, I looked it up. Kabantogan means prominence. Prominence, meaning nakitaan sa tanan, ang tanan tao nagrespeto nimo. Kabantog means mayo ang taas nga dungog kabay nimo. Diba? So what is the pride of life? Naitaw, nagrespeto kanako. Diba? Kana, kalingawan, kaptangan, kabantogan, or kabantog. That is all the world can give you. Watch, tanaw, unsay kulang diri. How about kalinaw? Kalibutan, dali makahatag mo sa kalinaw. How about kalipay? Kalibutan, dali makahatag mo kaptangan, makahatag mo kalingawan, pero dali makahatag mo kalipay. This is the sand of this world. O paminaw na ko, ang tanan tao dari, kitang tanan dari karon hapon, nagatukod ta sa balay sa atong kinabuhi. Nagatukod ta sa dakong batong amaw si Kristo. Nagatukod ta diha sa mga saad sa pulong sa Diyos, o nagatukod ta sa bala sa kalibutan. Kalingawan, kaptangan, kabantogan. We're all building. The only question tonight is this. You are building, but what are you building on? Nagatukod gayud ka sa imong kinabuhi. Nagatukod ka sa balay sa imong kinabuhi. Unsay imong patukuranan? What are you building on?
Si David nagiyon sa atong text verse kaniya, the Lord is my rock. Ang Ginoo ang akong dakong bato. Siya ang muhatag kanako sa kalig-ong diha sa mga bagyo sa kinabuhi. He's my rock. Siyang gihawiran nako kung ang tanan laing butang sa kinabuhi mahugno na. The Lord is my rock. I just want to ask this afternoon, nagatukod ba ka sa imong kinabuhi diha sa bato na mao si Jesus Kristo? Are you building your life on God and His Word? Or are you building your life on pleasure? I lost it. Possessions. Prestige. Kalingawan. Kabtangan. Kabantog. Nawala yun ko. Kabantog. Are you building your life on God and His Word? Well, let me ask it this way. Nagapuno ba ka sa imong kinabuhi sa pulong sa Diyos? Are you filling your life with the Word of God? Or are you filling your life with the pleasures of the world? That's the answer to the question. What is the most important thing in your life? Unsang pinaka-importanteng butang sa imong kinabuhi? Imong relasyon sa Diyos o imong kalingawan diha sa cellphone? Are you filling your heart and mind with the Word of God? Nagatukod ba ka sa imong kinabuhi diha sa kamatuoran nga makita nato niining basahona? Are you walking with God on a daily basis? Nagampo ba ka matagadlaw? Nagatukod ba ka diha sa bato? Because I want to say tonight, there is no other rock like our God. Walay lain bato sama sa atong Diyos. That's the second verse we read in Psalm 18. For who is God save the Lord? Or who is a rock save our God? O kay kinsa ba ang Diyos gawas sa Ginoo? O kinsa ba ang usa kadakong bato gawas sa atong Diyos? There is no rock in this world like our rock. Pero kung wala ka nagatukod sa imong kinabuhi diha sa bato sa Diyos, diha sa bato sa iyang pulong, kanang rakong mga tana, what are you building on? How do I say that in Visayan? What are you building on? Unsa imong gitukuranan? Gitukuran. Unsa imong gitukuran? Unsang patukuranan? Are you listening, boys? What are you building on? Let's just be honest. For some of you, this is your life. Nagatukod ka sa imong kinabuhi diha sa usa ka screen. How do I say that? For some of you, I don't know how to say that in Visayan. Alang uban kaninyo. Watch it now. Some of you, ang pinaka-importanteng butang diha sa imong kinabuhi ng plastic o wires o digital connections. Dula-dula, like, comment, YouTube video, Mobile Legion, kana ang pinaka-importanteng butang sa imong kinabuhi kung nakay 30 seconds free time. Like. Some of you, watch me now, uban ninyo mas dugay diya sa Facebook
Kaysa bisan unsang laing buhat sa imong tibok kinabuhi, gawa sa katulog. You spend more time on Facebook than you spend eating, than you spend talking to your family, than you spend washing and cleaning and doing the dishes. You are building your life on a phone. And I got news for you. Nako'y balita para nimo. Kung mabagyo sa kinabuhi, mudangat sa imong kinabuhi, ang bala sa cellphone, ang bala sa kalingawan sa cellphone, dili mo atag nimo kalig-on. Kana nga cellphone, dili mo tabang bisan unsa kung ang bagyo mudangat sa imong kinabuhi. You need the rock. Kini ang magpalig-on nimo diha sa panahon sa kalisod. I'm asking, unsang patukuranan kung dili kani? Unsang patukuranan sa imong kinabuhi? Some of you it's phones. Some of you it's friends. Uban ninyo ang pinaka-importanteng butang sa imong kinabuhi, mao ang imong barkada. Mao ang acceptance sa imong mga higala. You would do anything to be accepted by your friends. But I got news for you. Kung dakong problema mobot sa imong kinabuhi, it's funny. Ang tanang kalibutan ng mga higala mawala na gyud. And it's funny when na mga batanong sa atong simbahan dari sa una nag-backslide sila, naglayas gikan sa Ginoo dayon na sila problema na discrash sa motor. Kita nagbisita nila sa hospital. Ako, Brother Michael, ang ilang barkada, ang mga tao nga naghating nila sa ilimno nga naghinungdan sa discretion. No! Pastor Mike. You see, kung ang mga bagyo mobot, mukat-on ka kinsang tinod mga higala. Pero uban ninyo, mohimo ka bisan unsa aron madawat ka sa imong mga higala para ma-tell you something, ang barkada dili makahatag nimo kalig-on diha sa panahon sa bagyo. Unsang patukuranan. Asa ka nagatukod kung dili dere unsa man. Walay tunga-tunga. It's either this or this. There's nothing else. Ako ganang kumusulti niyo karon. Ang tanan higala sa kalibutan dili makapalig-on nimo kung ang dakong nga bagyo nga wa gyud ka nag-expect mo danga sa imong kinabuhi. Kung storm mo abot ang ulan mo, bundak ang hangin mo, huros ang baha mo, saka ang mga higala dali makataban, kinahanglan ka sa bato. Unsa imong patukuranan? For some people it's cell phones, for others it's friends, for a lot of people it's money. Kwarta, sweldo. Nagatukod sila sa ilang tibok kinabuhi. Right there. Nga naman gananta sa kwarta, aron makagasto, syempre. Aron makapalik ko sa mga butang. Tungod nagatutang ang kabtangan, muhatag na to sa kalipay. Have you ever noticed that never works? Kung makapalit na ka sa cellphone, nangandoy ka niya ng cellphone dugayin ha, nakakita sa advertisement sa YouTube, wow, nindo ang cellphone. Kung nagpalit ka, sa 2 weeks, nangandoy ka sa lain. Come on! Tungod ang kabtangan, dali makahatag sa kalipay. For some people, it's money. Watch now. Kung mamatay mong mama, ang tanan kwarta sa kalipay dali makatabang. You need the rock. Kini ang makapalig-on sa imong pagtuo diha sa dakong bagyo sa kinabuhi. For some people, are you ready? It's attention. Watch me now. That's why people post stupid things on Facebook.
I have 3 million likes on my post. Anything for attention. That's why, hey, that's why girls post sexy, wicked pictures of themselves on their profile picture. They want attention. Come on! Welcome to Truth Baptist Church. Hey girls, your pictures on Facebook ought to look like Sunday morning church. Amen. Here at Truth Baptist Church, nagatuta nga kita ang mga Kristohanon sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, o kang tanan laing nga nalimot ko. I'm asking, are you building your life on God and His Word, or are you building your life on the sand? For some people, it's attention. Let me tell you something. All the likes on Facebook won't help you one bit when your grandma's sick in the hospital. Kung lola nagigugmagyud kanimo na dito sa hospital, ang doctor nagingon, wa mi kabalon sa problema. You know, mulantaw ka sa mong Facebook. Oh, hapit na mamatay akong lola, pero nakoy 400 likes sa akong profile picture. Walay kahupay diha. I'm asking tonight, here's the message. If you're not building on the rock, what are you building on? Because you listen to me. The storm is coming. Ang bagyo padulong o kinahanglan gayud ka mag-andam kay dili malikayan ang bagyo. I want you to notice a very simple truth from this story. The wise man and the fool. Silang duha. What's the word? Gidangatan? Gidangatan silang duha sa bagyo. Are you listening? Both their houses. Napaminaw. Naay daghang problema sa kinabuhi nga malikayan pinaagi sa pagsunod sa mga sugo sa Ginoo. Daghang gyud, pero dili tanan. Listen to me now. Kung ang Kristohan, kung maluwas na siya, mag-start siya mo tuman sa mga sugo sa pulong sa Diyos, mag-start siya mo tukod sa iyang kinabuhi diri sa dakong bato, he starts doing right and making good decisions, makalikay siya sa dagang kasakit, sa dagang kagubot, sa dagang problema, pero dili tanan. Kay gapuyo ta gihapon sa dawtang kalibutan. May daghang bagyo nga dili malikayan. So you better get ready for the storm, because it's coming. Padulong na gyud. Watch me now. Ang kasakit mudanga sa matag panimalay. Dili malikayan. Pero matarong mi, nagbasa mi sa Biblia matag adlaw, pero gapuyog gyapon sa kalibutan, ang kasakit padulong. Watch now. Ang kamatayon mo bisita sa matag pamilya. Matag panimalay. Hikapon ba? Hikapon sa kamatayon. Ang kamatayon maong bahin sa kinabuhi. Dili malikayan. Ang mga problema sa relasyon, mudanga sa matag pamilya. Period. Dili malikayan. Oh, pero kami nagsunod sa pagtulo sa pulong sa Diyos. Oh, pero ang problema sa relasyon mo gyapon. Ang tanan tao mag-experience sa mga panahon sa kalisod nga apiki man ang financial situation. May daghang bagyo nga dali malikayan. So nako pangutana kanimo. Watch now. Kung ang kamatayon muhikap sa imong pamilya, kung naay taong gigugma gayud nimo labaw sa imong kaugalingong kinabuhi, sakto ba? Unsay mong hawiran. Sakto ba? What are you gonna hold on to when death takes the one you love? You can hold on to the rock. You can't hold on to the sand.
Kung ang panahon mo abot maglusod ka sa mga relasyon diya sa imong pamilya, unsa imong hawiran? Kung ang kasakit mudanga kanimo or uska tawo nga gigugmat nimo ug nagduda ka unsa may tabo sa umaabot, mahadlok ka, kulang ang kwarta para sa hospital bills, pero wa kabalo unsa may tabo, wala napa sa hospital, pero unsa imong hawiran niya nga panahon na. Let me tell you something, you're gonna need the rock. Manginahang lang gayud ka sa bato, because walay kalig-on diha sa balas. Kina nga atong problema. Kita magbaliwala sa Ginoo, magbaliwala sa iyang pulong, malingaw sa kalingawan sa kalibutan, malingaw sa atong Facebook pero di gyud mo ampo, malingaw sa atong barkada pero dili gyud magbasa sa Biblia. Dugay na magbaliwala sa Ginoo, dayon kung ang bagyo mo abot. Nanay bagyo, layog yun ka gikan sa bato, nagatukod sa imong kinabuhi diha sa balas sa kalibutan, dayon ang bagyo mo abot og modagan ka balik sa simbahan og mag-start magsago sa semento para sa imong foundation. But I have news for you. You can't pour cement if the rain has already started. Tinood ba? Nag-work ka sa construction crew? Kung kusog na ang ulan, ulahin na sa pagbuhos sa imong foundation. Are you listening? That's why the title of the message is, Start Building While the Sun is Still Shining. Kung bagyo, wala pa niabot, kini ang panahon nga magtukod sa imong balay diha sa patungkuranan sa Diyos o kayang pulong. Tukod na sa samtang ang adlaw nagsidlak pa, tungod ang bagyo padulong. Nakikita ko, watch me now, nakikita ko ni init na hitabo balik-balik mga schoolmates na ko sa Bible College. Ug diya sa panahon sa Bible College, just nagdula-dula ra sila. Bible College man, pero nagbaliwala sila sa ilang relasyon sa Diyos. They were just acting. Nagpakarong ingnon lang. Dayon, nagninyo sila. And I've seen it over and over. Balik-balik. Ang Diyos mo padalat nila sa anak na naidakong problema sa panglawas. O sa kalit lang, nag-realize sila, kinahanglan mi sa tabang sa Diyos. Paminaw, ayaw paghula hangtod ang bagyo nana pagsugod sa pagtukod karon. Start reading your Bible now. Watch me now. Every time you read your Bible, nagdugang ka og semento sa foundation sa imong balay. Matag panahon mo pil ka sa simbahan, nagdugang ka og semento sa foundation sa imong balay. Start building on the rock while the sun is still shining. Kini ang atong problema. Ang bagyo mo abot, Ginoo, asaman ka! Ang Diyos mo tubag, wala ko nagbalhin, asaman ka. Wa ko nakakita nimo sa simbahan, dugay na. Pero ang problema niya abot na, balik na ka sa simbahan. By the way, that's a good time to come back to God. Kanang mayong panahon mo balik sa Diyos, ang Diyos mo gamit sa mga problema sa pagbira na to, pabalik ka niya. Kaya maula mo balik sa Diyos sa panahon sa kalisod, kanang katuyuan niya. Sumubalik ta sa Diyos, mag-start, magsulay mo, tukod sa, magbuhos na sa semento, pero kusog na ang ulam. Dili mag-work, dili mag-uswag. So pipila ka sa mana, magsimba, magbasa Biblia gamay, dayon naglusod gihapon.
Nga naman wala kang nagtabang nako. Kay ulahin na. Dayon kita mo baso sa Ginoo, mo balik sa kalibutan. Nagsulay ko sa Ginoo. Di ba? Isn't that what people do? Magsulay ko. No. You don't try God. You build the foundation every day. Every day. Every day. Every day. Nainumdum ko. Sa diya, ang mama ni Ma'am Ruth, i-diagnose sa cancer sa ikaduha. 7 years, cancer-free siya. Basin, nalimot ko. Nainumdum ko, napami dito sa Dumaguete. Ako si Ma'am Ruth, nag-andam na nga mubalik sa US, dayon ang papa, nagyon kanamo. Imong mama, may cancer pag-usab, o wala na treatment. Iyang tibok kinabuhin, iyang tibok lawas na puno sa cancer. Pero ako nakakita, o si Ma'am Ruth nakakita. Kami, how I say, we were the witnesses, kami ang saksi. Ang iyang mama, o iyang papa, kabalog yun, mamatay. Pero ligon yun sila, mataglakang. Ang young papa, you listen to me, ang young papa, kabalo, hapit na kong mawadaan sa akong asawa. Pero siya ang naglibo sa simbahan, naglantaw sa mga membro, aron magtabang kanila, tungod sila na naglasod, tungod iyang asawa hapit na mamatay. Siya ang hapit na, I don't know how to say that, he was the one who was going to lose his wife, but he was the one going around helping the rest of the church to handle the loss of his wife. I'll tell you where that came from. 40 years of walking with God every day. Ang kalig-on sa Kristohanong kinabuhi, dili ang resulta sa 1 week sa pagbasa sa Biblia. Kana ang resulta sa mga decade sa paglakaw sa Diyos. Mga decade sa faithfulness sa simbahan. Domingo sa buntag, Domingo sa hapon, Miyerkules sa gabi, faithful gihapon, kanunay magsimba, kanunay maglakaw sa Diyos. Kana ang foundation na muhatag nimo sa kalig-on. Nakakita ko ang papa ni Ma'am Ruth, naghilak siya. Pero ang iyang pagtuo, wala gyud naluya. Wala gyud. Nagsahalik siya sa Ginoo hangtod sa katapusan. Dayon sa diya namatay na ang asawa, nagsalig gyapon, nagalagad sa Ginoo gyapon sa Dumaguete. Listen to me. Don't wait till the storm arrives. Start building on the foundation now. Palunga ang imong cellphone ug basaha ang pulong sa Diyos. Now well, listen. Wala problema sa cellphone. I have a cellphone. Ang problema, kini ang problema, kung ang cellphone magkuha sa tanan imong time gikan sa pagtukod sa imong balay. Diya sa patukuran na. Can I tell you all a secret? Last week, I disabled the YouTube app on my phone. Nag-disable ko sa app. You know why? Nag-decision ko sobra akong gigamit. O paggamit. I've realized nag-waste ko sa time sa YouTube. Wala'y doubtan. Wala kong nagbantay sa hugaw. Basketball, lain-lain butang, news, usahay. Pero nag-waste sa time. Nag-disable ko sa app. Unsang adlaw? Thursday ba? I think Thursday sa gabi. Nag-disable ko sa app. Uban ninyo dapat maghimo niya sa inyong Facebook sa uskabulan. Oh, mamatay ko! Oh, adik ka. Kinahanglan ka maghimo niya na. Kung magbati ka, di kaya nimo ang kinabuhi. Gawa sa Facebook na ay problema sa imong Christian life. Our life is Christ, not Facebook. Christ who is our life, Paul said. Si Kristo siya mao nga tong kinabuhi. For me to live is Christ.
Be honest. Some of you would have to say, for me to live is Facebook. Are you listening? O kung bagyo mo abot, mahugnok gayod ang imong balay. Dali tungod sa kadautan, tungod, wala ka nagtukod sa bato. Start building today. So, you young people, nagikan mo sa camp, nagbasa Biblia matagad lao, murag dagang batanon dari karon wala ka nagbasa Biblia, makausa karon si mana. Saktong pagsulti. Murag na mga hamtong dari, wala ka nagbasa Biblia sa tibok si mana. Kamusta ta? Oh, nagtiwas ka sa January. Nagtiwas sa February. Nagsugod sa March. Gikapoy sa April. O May nagyod. O kung bagyo moabot gayud karon, patay na ka. Kamaluyahon na ka. Mag-start ka magduda sa kamaayo sa Ginoo. Nga naman ang Diyos nagtugon niini may tubukan na ako. You better get to read your Bible. You better start praying again. Mga batanon tanaw ko. Batanon tanaw ko. Ipos ang mga cellphone karon. Paminaw. Kanusang last nag-ampo ka o nangayaw sa tabang sa Diyos sa imong kinabuhi? Batanon? Kanusa man? Do you know what the problem is? Kung walay bagyo, nagatuta, dalita kinang sa tabang sa Diyos. Kaya na ako, dahil ng bagyo mo bod, ikaw mo baso sa Ginoo nga gibaliwalat nimo. Ang ginawa sa'yo, wa siya nagbalhin. Kita ang nagabiya kaniya, siya wala nagabiya nato. Uban ninyo, kinahanglan mo kuha sa bagong sheet, kaya nawala imuha, wala ka na ngayog bago. Diba? Human sa service, akong mubutang dito sa likod, uban ninyo dapat mo kuha sa schedule, mubalik sa pagbasa sa Biblia. Kaya ang bagyo padulong, kinahanglan ka magandam. O basin makalikay ko, dili pwede. Ang bagyo padulong, kinahanglan ka magbasa sa imong Biblia. Kinahanglan ka magampo. Hey, young people, ang contest, nindot kayo, mayong nga motivation nga mag-memorize sa scripture. Memorize the Bible. Andam ba ka sa bagyo? Kay moabot siya kung andam ka dili. Moabot ang bagyo kung andam ka dili. Kinahanglan ka mag-start na mutukod samtang ang adlaw nagsidlak pa. On every head bowed, every eye closed. Duko na mga ulo, yung mata.